Ato gayud nga tinud-on ug atong seryosohon ang atong pag-alagad ngadto sa Ginoo o maninuod gyud kita sa pag-serve ngadto sa Ginoo. Ato gyud ipakita sa Dios nga kita matinud-anon kaniya, nga nag-alagad kita kaniya sa kinasing-kasing gayud. Ato gyud wad-on ang atong pagbuhat og dili maayo ngadto sa Ginoo ug ngadto sa atong isig katawo. Atong wad-on ang mga butang nga wala kita makapahimuot kaniya. Atong wad-on ang mga binuhatan nga dautan, mga huna-huna nga dautan, mga sinultihan nga dautan. Tungod kay kung dili nato kana hunungon igsuon, itambog gayud kita ngadto sa hudno sa kalayo. Tungod kay ang impierno igsuon tinuod gayud. Mateo 13 versikulo 50. Unya itambog nila ang mga dautan ngadto sa hudno nga nagdilaab. Didto maghilak sila ug magkagot ang ilang mga ngipon. Mao na igsuon nga ato gayong usbon ang atong kaugalingon samtang buhi pa kita, samtang may panahon pa sa atong kinabuhi. Tungod kay kung magpabilin kita sa pagbuhat o sa pagsulti, sa paghimo sa tanang mata nga dautan, nga wala kita makapahimuot sa Dios, nga wala nahimuot ang Dios sa atong nga binuhatan, wala nahimuot ang Dios sa atong kaugalingon, itambog gayud kita ngadto sa hudno nga kalayo. Dito ma-experience nato ang tanang kasakit nga wala na gayud katapusan o magkagot o maghilak kita sa kainit nga kalayo. Maong igsuon maninguha gayud kita nga dili kita matambog niya ng hudno sa kalayo. Amen. God bless sa tanan.